Sa atong unang pagbasa sa katapusan ni ini, gibutang dinhi nga ang panimalay ni Jeroboam. Kani si Jeroboam mao man ikatong nakaangkon sa napo kabahin sa tribo or nasod sa Israel. So naghari siya sa napo kabahin. Ang iyang kontra mao ang usa ka bahin nga mao ang pamilya ni David, ang Huda. Nga haron ang mga tao niya nga mga Israelita sad nga naanad og simba ngadto sa Jerusalem, kay usa ra may ilang templo sa una. Haron dili na moadto ang iyang mga katawhan katong napo ka pamilya. Dala sa iya 11 iyang gihimuan og mga dios-dios nga adto na lang sila magsimba sa mga gitukod niya nga mga simbahan nga naay mga dios-dios. Wa naman diha niya ang Ark of the Covenant, iyang giilisan adtong baka na tinunaw, baka ng golden calf, mga bulawan na baka niya mao'y iyang gipasimba sa mga tao. Og mao niyang nasukan sa Ginoo, niya niingon dayon diri kining mga butanga na kaangin sa panimalay ni Jeroboam sa pagpakasala, busa gilaglag kini hangtod sa hangtod. Mautong nangabihag na sila tungod sa kasuko sa Ginoo, wa na sila panalipdi batok sa ilang kaaway. Mauna ang mga tao nagtuaw dinhi sa atong salmo, giingon dinhi pagsulti, Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Murabag nangandoy ang mga tao nga nindot magyudunta ka ito sa una nga adto kita musimbas Ginoo, na unsa naman Hinoo ni karon, nangabihag naman ta. Kamuron, nagtap-tap na mamodiha, mga tiwasono naman kay mong mga naon. Wa mo kapangandoy ana nga nindot man ta tong di ta magtaptap. Kato bang why limit, why social distancing? No, nindot unta ka ito. Ngano naman ni Ron? So, mas may sa tingaling mo ingon tayo nga, Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ikaw no, lingian na imong tupad. Ina, nangandoy kang matangtang ng imong tap-tap. O forever na lang gid na nga ingon ana, hangtod ka i-cremate. Ay og mamatay ra batang na i-COVID, diretso kita sunugon ngadto sa crematorium. Oh, na siya. Luoy ay. Pero nganong nahitabo man eh? Si Jeroboam, bisag dili siya obispo, di siya libita, nag-ordina og mga pari. Ani arbata din hi ordinahanan ang butlan, kinsay mo ordin ani? Basig si Jeroboam. Dali ra kuno kayo, wa na eskwela eskwela, wa na kanang ana bang evaluation, wa na na. Inig kinsa kuno gusto mo apply pagka pari, ordinahan dayong Jeroboam. Nindota ato no. Mo na ang unang nahitabo, galagot ang Ginoo kay gapataka na lag-ordina og pari. Si Jeroboam, ang buting pari na nagwali karon unsa sa kani, nahimutan baka ni si Ginoo. Nakaron ang Ginoo na mati og iyang gipadala ang bag-ong hari. Bag-ong pari, bag-ong hari, bag-ong propeta. O kinsa man siya, mao si kinsa man ang makatubag, tagaan ako 100. Si Harod yung makatubag, bagong pare, bagong hari, bagong propeta. Si Jesus, nagpakatao na giyon ang anak sa Dios, o iyang gipakita nga naluoy siya sa iyang katawhan. Nigawas ang kinaiya sa mga tawhanong kinaiya sa mga apostoles. Ingon siya, papulian ng mga tao kay awaaw kay ning dapita.
unsa may ipakaon na to ani ingos Kristo, unya gato nang papulion tulo ka adlaw narbaning kuyog-kuyog nato nya wa na na sila mga kaon ang uban ana lagi pa kay kulian patay na diasdan makuyap pa na kaluoy. So ang bag-ong hari, bag-ong pari o bag-ong propeta maluluyon, maghuna-huna siya sa kaayuhan sa iyang isig kataw. Pero ang mga tao sa kalibutan, apil na sa ito mga apostolis na iyang ipangpili, mga way kaluoy. Kamo, maluluyon mo. Maluluyon mo sa iyong isig kataw. Naramday na, maluoy mo dahil mo. Huwag mo mangural sa inyong balay. Nga, lisod na nung king agianan sa inyong silingan. Wa mo ana maghimo. Naghuna-huna mo nga dako untag agianan ang silingan. Nga hapsay unta ang agianan, naghuna-huna mo ana. O sige gyung pangural kay kantuhon ko gining akong yuta kay ako guning yuta sa pitos naman kayo na dai sa bahala ako guning yuta. Ana, wa mo ana batasana. Dahil na ba magduko-duko diha? Pantay lang yun mo. Ay, nagsugo ang Ginoo. Ayaw na lang na paningla ang utang. Unsa? Di ko maningil sa kong utang. Ako man ang kwarta. Saad ba na niya? Nga mubayad siya. Unsa man? Di ko na paninglon. Wa mo na batasana. Naluoy mo sa utang ninyo. Nga wagin tao ikabayad. Oh, mao na. Nganong gutaong tugutan anak akong bana nga nangabit? Nganong pasayloon man ang nangabit? Disiplinahon, buwagan ng panuwaing dako. Nganong gabuwa na'y batasan? Anak, niya ang sogo ni Kristo na ba? Pasaylua o kapituan kapito. Anak, naluoy mo sa inyong bana nga 40 taong paningkamot nga makatilaw o lain. Oh, grabe biyang paningkamot, anak. Gisumula na biya na ni mo, niya, ningkamot in town, naluoy ka. Oh, natanawa, wag yun. Ang Ginoo maluluyon. Mauna ni Ron ang tubag sa Ginoo, aning pag-ingunto, hinumdumi kami tungod sa imong gugma. Kinsa bagod na to'y waysa, ako makasasalang dako. Apil na to diri nga. Basa-basa o nagkanta-kanta diri. Otro sa ito, makasasala itong dagko. Ipakapin pa ito na itong nagbasa sa Ebanghelyo. Ganto. Pero maluluyon ang Ginoo. O makasasala, may diri nga nag-alagad. Samot na mo dihang gaduka-duka. Umamanggay mo yung mga klaro, duka-duka ramuriya. Umamanggay mo minaw, gaig tarong. Mauna nga, pulos na mga makasasala. Pero ang Ginoo na luoy nato mo nang unsay atong unsay makaayo nato aron dili ta kuyapan desdan sa atong panaw gihatag sa Ginoo ang panaw sa pagpauli kanang gitawag og pagpauli sa atong pinuy-anan dinhis kalibutan gitawag ni nato og spiritual pilgrimage nag biyahe ta dinis kalibutan og di tatagaan sa Ginoog spiritual nourishment mga matay ta dinhisdan buntog unta si Yawa og giun sa man ta pagbuntog sa Yawa dinhi iya tang tudluan na anhi na lang ta dinhi din ata mga dug langit maghimo tag atong langit dinhi motoy gibuhat ni Jeroboam. Ay na mugadto sa Jerusalem. Nga nung mugadto mamuan ang inyong templo, anhi na lang ta dinhi, maghimo tag atong Ginoo. Muna ron din is kalibutan, gahimo na tag atong Ginoo, ang imong balay, nahimo na nimong imong Ginoo, ang imong sakyanan, ang imong kwarta, ang imong posisyon diha sa gobyerno. Din adyog ka, musugot nga ilisan, munang dinautay to the max karon panahon sa eleksyon. Siging dinautay, puros rabagita dautunon. Kanabang, murabag gusto tang maghimog atong kingdom din his kalibutan, niya magsimba na ta sa mga Ginoo nga atong gipili.
mga idols nato. Mabtanang na ay muari dire niya magsigig pa picture diha nang akong picture nas gawas. Ano bang akong ga-smile-smile sa ko diha ba? Muari bagi angay. Ano gawas ba? Nakapapicture na mo ana? O ano? Mao na inyong batasan. Pero na ay mga tagalaing lugar, mga anhi dinhi. Oh, gahapon lang dinhi ni anhi. Sus, pertigi nila diyang papicture. Ya, gikan ko dito sa manghilaw ba, nagmisa. Pag-abot ako, dihagin sila, gapundok sila maayo. Pulos ra ba mga babae? Pero tanaw na ako noon, arang-arang ugnaw ang anguban. Pero tiwasuno na sad. So pagkakita ginila nako, igod ko, hala niya na spati. Singgit ginila sila, ninggakos ginila. Ay, gakos na ako kay makubit ta. Igod din siya, mingaw kay kuni mo pa din. Lipay kay kung naadyod ka. Ana sila. Ako, sus, akong parisyoner din, giluod na ning akong naong. Ang sama na siya, ang kuyaw o magsigi mo sila ingon, idol kay tika pa din. Ako, ayaw, in tao na na. Ang Ginoo mo, idol, dili ako. Kay kining akong gipangsulti, kining akong gipangwali, naningkamot ramasag ko og paggamit sa Ginoo aron ipadangat sa Ginoo ang iyang mensahe nganha ninyo. Sama pananglit, niingon ang Ginoo, pamalit mog slat. Ana, tabangin ninyo ang akong simbahan. O ana, igor akong namaligya og slat, mouthpiece ra ko sa Ginoo. So ang nipalit og slat para sa kaayuhan sa simbahan, para sa mga proyekto din sa simbahan, nahiusa mo sa tinuod nga Ginoo, dili nga rin ako. Nasa'y magsigigingon, dako na diyo ikag nabuhat diri pader. Dako na diyo ikag nabuhat din sa atong parokya. O di patungod ni mo, di ni mahitabo. Ayaw in taon mo, ana, eh. Pwede na diyo kong mamatay karong gabi, eh. Magpili ra gid na ang Ginoo og lain na sa niyang instrumento para pagpadayon aning iyang proyekto. Project kinis Ginoo pagpakita nato nga nahinumdom siya nato tungod kay nahigugma siya nato. Dili kay padersiano mo inyong pasangin lanoy. Pero sa pagkakarong buhay pa ko pamalit sad mong slat. Di ba? Ayaw na lang sa Ginoo, unya na lang, sunod na lang sang project. Karon na lang. Ah, pila na'y hali na to sa Mother Mary's Healing and Deliverance para manis atong kapilinya. Ah, arang-arang na eh. Dala sa misulo dito sa foundations, kapilinya, ang slots na nga nahalin ni abot nag 1,604 slots. Ah, pakpak. 8,396 slots na lang ang atong igbabaligya. Og mahurot ni karong February 28, lipay kayo ang simbahan. Di kita makuyapan. Niya kanasan nakapalit, lipayon sa nas Ginoo. Punan pas Ginoo og daghan. Ah, tanawa, katong pito kapan, nag-share sa tao nga nagdaatong pito kapan. Unsa may nahitabo? Ha? Ang salin nga nahipos nakaabot sa pito kabukag. Pasubrahan gina kana bitang manghatag. Pasubrahan ginas Ginoo. Pero kanang magsigilag pangayo mga buang mo na. Hatag yun, hatag. Lagi. Kay kita ra ba naraba kita tendency mangayo ra gyud. Hatag yun. Ako, kadaghanan na akong balik-balik din eh. Ni atong hapit, wap ako'y kaon. Estudyante pa ko ato. First year, second year college, 1984. Wapay hapit yun kwarta. Maglakaw ra kasagaran. Harun maka-eskwila. Lakaw, tag-upat ka kilometro. O say, 12 pa ka kilometro. Ana. Pero, nang hatag yun ko sa akong nakatunan, organize kong mga batanon, ana, hatag ko sa tanang abilidad aron mulampos ang mga activities. Ug hangtod karon na ana ro nagpabili na arong grupuha. So good atong 1984 nahimong choir pagka 1985 sa Guadalupe hangtod karon choir lang yapon sila nagitawag og The Streamers Choir.
Ako say nagmugnaan ng word nga streamers, kaya nga mong lugar dito, tuburan man sa mga tubig nga nahimong sapa, padong dihaan ang gitawag og sapa sa Guadalupe. Ang daghang tubudan na tuwa dito sa amo, sa kahugan. Streams ba? Ginagmay nga streams na kukinahanglan mubaha tapadong ato sa siyudad. Moto mo serve Miss Choir, maglakaw mig 6 ka kilometro o 7 ka kilometro padong sa Langob sa Guadalupe, mukanta mi dito ini ka alas 4, iguman na mukanta sa choir, manglakaw na po mig balik na 7 na 7 ka kilometro balik sa amo sa kahugan. Sinan nga na, ingunan na may kadedicated, pasanan ng among sista. Uwan, ug init, dangog, baha, na, serve yun. O, tanawa karon, ni baha yun, ning abot nga res liluan. Ni streams ba, no? Ni flow ang streams, ni abot sa liluan. Karon nahimo ng slats. O niya, ang mga slats, ni flow sa gikan sa tibuok nasod sa kalibutan, daghang mga nasod, padong na dire, nireklamo na good ang Western Union, giblock na ko nila kay scammer ko nuko. Pero mo ni ang streams sa Gracia, ano? Di ba? Ang Zoom, kanang padadaan na kwarta nga, Zoom, ay, giblock ko eh. Kay scammer ko nako, nako, oh, unsaon mag-inyo ni kalibutan man na, kumo man na ang judgments kalibutan, pero nagpabilin nga, daghan ang nalipay, ang simbahan nalipay, ni streams, kaniadto, hapit kuway kaon, karon ga sige na kong likay-likay sa kaon, perting pagkaon daghan, sa una, daghan, perting paita, pangitag kwarta, blukdo anang perting bugata, aron lang masuhulag 15 pesos, 20 pesos, ilakaw ang mga tulo ka kilometro kapin. Aron lang masuhulan og 20 pesos, sudlot ng mata na to diag linukdo. Ana, karon, guys, dupa-dupa na lang perting daghan ng masakpan. Sobra 15 pesos eh. Di ba? Oh, na siya. Nganong ning flow man siya? Sa ako lang ning experience, ha? Nganong hitabo man eh? Wa, gyud ko'y huna-huna pagtigom o kwarta. Unsa man? Hatag. Hatag yun. Muna, empty gyud ko. Wa, ko'y kwarta. Ug naaman ko'y nahibiling jutay para sa na ipanghatag yapon sa uban nga nanginahanglan nga dili na lang ko gusto nga i-charge pa diri sa atong panudlanan sa parokya. Mawala sa kunuhan ay akong share-share, personal kong muhatag. Pero the rest, oy, hatag, balik. Di, yung kong magkupot o kwarta. Nga naman, ako ginanggi kondisyon, lumalabay rako aning kalibutana. I am in pilgrimage. Sama sa mga apostoles, wa magtipig o kwarta. Sama ni Kristo, wa maghimog iyang kaugaringong balay. Og mauna na ang makapabulahan sa atong isig kataw. Muna, mangutan na mo nganong naingunanin ni dinhing atong parukya tungod sa akong pagpamaligyag slats. Nganong namaligya man kong slats? Aron sad ko makaimbitar sa mga manggihatagong tao sa kalibutan nga muhatag nganhi sa simbahan og ayuhon ko na paggamit nga dili nako binuangan. Bahala nagnay mo akyos na ko pila kay gisod ni mo sa imong bulsa pader. Mahana may mo ingon ana. Ay, kay baon na kus gimmick ninyong mga pare. Ako ay so, tanaw ko na ko na. Yan na sang yawan o na. Wa gyud kay baos ka matuoran ba? Ah, si Kristo sa sao na, ginganlan sa tog yawa, ginganlan sa tog Beelzebul. Ang mga apostoles, giakyos mo sa tog, gipangpatay mo ito, gipanglansan sa cross. Akin sa mansan kong mureklamo aning mga buzzers, kaning mga madudahon, kining mga tao nga magsigig daot, mismo din his atong parokya, kusog yapong kayong mudaot na ko. Ana, kinsa man sad kong mureklamo ana nga si Kristo mismo sa iyag yung mga silingan, giguroy man siya kay ihuguntas pangpang. Wa man siya tahura. Maagian yapo na nato, pero ayaw kahadlok. Sige yung hatag. Hatag yun. Anha kita diha mulambo.
una mamili tag mga politicians na kusog bang hatag dili magsigig padagko anang ilang mga balay, sigig panindot anang ilang mga mansions, ang ilang mga constituents, 14 taong lisura sila dito dagko na kay mga balay. Ana, mga buango na mga politisyana, mga leader na nga liwat ni Jeroboam, no? Mapahimuslanon nga na ganing sana sinasinahon nang kuan ba nang masinahon nana mo na no ngilingi ay montupad ing na kusog ka manghatag ingi na lingi ada ya na kusog ka manghatag sige katong kusog manghatag nindog ta.